grabe ka kuwang kayo sa kini mo kalayo murag ka murag ito ka pas-pas ka murag ka nagdagan kini mo kayo nga tungod kini bang hangin mga kasumpay hundan nga mag-isip ang mga fire brigade so mga fire volunteers abi na ka mga firefighters sa pag paw o pagpatay ni mga kalayo mga higala man nga matungura grabe ka kuwang kayo so yung mo tanawon murag buhawi kini mo nga kalayo dis mo sumutangan tungod kay makita nimo nga nagtuyok-tuyok kini mo kalayo mga higala no mga ka-super muna nga kung bati gyapon ta sa pagkalayo sa tura niya bata ato gi-assure ato kagalingon nga malayo ta sa kanigakuan ganito so no so kayo bigli ba ang super yung malaw no ang kanimong sunog ang gitubad karon mga ka-super no mga higala standby station ha mubalik ko mubalik up sa ko mga ka-super kaya mag-chase battery ko sa itong cellphone sa itong kakimanan o niya standby lang mo doon update sa super balita sibo kaning sunog ang gitubad karon dili sa Balagaw ning atong Dakbayan sa Sugbo balik ta standby sa mga ka-super